Usahay ang dila sa tao sama sa sulab sa usa ka espada na kung kini molabtik gali makapasamad sa kasing-kasing sa atong isig ka tawo. Mao na igsoon ko diha ni Kristo likay ang pangpagmulong og sakit sa imong isig ka tawo, ang pagpanlibak sa imong isig ka tawo kay sala kini sa Ginoo. Dili gusto ang Dios sa kita nga iyang sumusunod mahimong libakira, mahimong magsigpanaway sa atong kauban nga nangalagad. Igsuon ko diha ni Kristo, dili gusto ang Dios ni ining kinaiyaha. Kay ngano, si kinsa ba di ay ang nagpalansang sa atong Ginoo? Dili ba ang mga Parisiyo? Dili ba ang mga tao nga gaingon nga dunay Ginoo pero nagbutang-butang sa iyang isig ka tawo? So dili nato sun-on na ang kinaiya sama sa Parisiyo nga abi nilag sila'y perpekto pero sad to say gipalansang nila ang tao nga way sala gumikan sa kasina, gumikan sa garbo. Ini ilang gibutang-butangan ang atong Ginoo Kristo nga way sala. In town, igsoon ko diha ni Kristo, ayaw tayon hupti ng batasana kay dili na makapahilangit nga kanimo. Kung gusto man kamo sa kag langit, tangtanga gid ang kinaiya nga mahimong magdala kanimo ngadto sa kalayo sa impierno. Hinumdumi baya ang Ginoo mo gamit og instrumento aron paabot nga kanimo ang buhing pulong. Kinahanglan atong sud-umon atong kaugalingon, unsa atong kakulangon, unsa atong sayop, atong pangayo ag pasaylo sa Ginoo atong bag-uhon samtang may higayon pata.